and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Pinagis pagtugot sa mapulang komisyon sa militar. Sa bagong hukbong bayan. Pinasikad sa mapulang balaod sa BHP. Pinasikad usab sa Politburo o Komite Sentral sa Partido. Ning mapulang adlaw, ipahigayon kining usa ka mapulang husay, ipahigayon kining usa ka mapulang husay batok sa atong kauban Rudy Almendras kun ka Rudy ug ka Jigo. Ug kun mapamatud-an nga siya nagkasala sa sala nga pagpangispiya, dan dawato niya ang ipakanaog nga silot nga mao ang silot kamatayon. Ang komisyon sa komisyong militar ni ining mapulang husay mihimo gilayon og rekomendasyon ngadto sa Komiteng Sentral batok kang Rudy Almendras kun ka Jigo o ka Rudy. Gilangkuban sa tulo ka mga kauban sa revolusyon. Si Kaagnes sa edukasyon kun Padipa o kasamtangang usa sa mga pangulo ning mapulang husay. Matud pa sa konstitusyon sa partido nga mabasa sa ikaupat nga tamdanan o kaakuhan sa ikaunom nga kining mao mapulang husay, kinahanglan ipakanao gayud ang mapulang silot ngadto ni bisan kinsang mamatud-an nga sad-an. Ang ikaduha nga sakop sa mapulang komisyon ni ining mapulang husay mao si Camir, kasamtangan nga naa sa mainitong pagbansay-bansay sa maluntarong gubat sa katawhan ug kabahin siya sa pagkakaroon sa Komite Sentral. Sakop usab si Camiri sa estruktura sa kawanihang pampolitika o Komisyong Militar sa Partido Komunista sa Pilipinas. Tungod kay ang bagong hukbo ng bayan, muhimo man og pagsusuri, kung pagsusi o pagduki-duki sa tanang naingnan nga hinungdan kung unsay sinugdanan sa bisan unsay suliran nga makaapekto sa mga kaakuhan sa revolusyon ug mo'y babag sa pagpatuman ug responsibilidad sa tanang mapulang manggugubat aron dugang mapataas ang revolusyonaryong hiyas sa proletaryo. Sa ikaupat katamdanan ug kaakuhan sa konstitusyon sa partido pinaagi sa punto 6 sa disiplina mao kining mosunod. Una, ang hugot nga pagsaway ug pagtambag. Ikaduha, mao ang hugot nga pagsaway ug pagtambag og ibalhin og destino sa laing lugar. Ikatulo, mao ang demosyon. Ikaupat, mao ang suspension. Ikalima, mao ang pagpapahawa ug dili na ilhong kauban sa revolusyon. Ug ang ikalima, mao ang pagsilot ug kamatayon. Ug ang ikatulo, ug mao'y pangulo sa mapulang komisyon ning mapulang husay, mao si Commander Lucio, ang commander sa atong unita. Ang komitiba sa partido sa Hukbo nga niyaangay sa kumarang militar gibuhat aron sa paghusay ug mukom sa mga kaso. Batok ti bisan kinsang mapulang manggugubat sa bagong hukbo nga nakahimo kasaypanan ug kasalaanan sa partido ug sa bagong hukbo. Inabinagyod kung nakahimo siya og krimen sama sa pagpangimispiya. Kinahanglan kayod nga silutan sa silot nga ginganlan dili palang dugay ni Camiri. Sugdan ang mapulang husay. Gihikyad ang tanang mga papel nga nag-asoy sa mga hitabo sa unang inkwentro nga gipaikyas ni Rudy ang mga kauban ug siya ang nagpabilin ug pipila ka adlaw nga wa siya mabalik sa ilang unita ug unya kalit lang sab siyang mitunga. Ug ang ikaduhang inkwentro nga susama gyapon sa nitabo sa unang inkwentro nga gipaikyas ni Rudy ang mga kauban. Ang unang inkwentro din kauban nimo si Camiri. Imo silang gipaikyas. Tinuod dili. Tinuod. Ngano ug sa hinungdan nga imo man silang gipaikyas? Dili na mabanti ang mga kaaway. Way hunong ang mga bala. Og nag-anaman na sila kaduol namo. mo. Mao nga gipaikyas ko sila og ako nagpabilin.
Mas palabihon ko pa nga ako'y mamatay nga ako rag usa. Itandi nila nga ubay-ubay. Busa usik ang daghang mamayani kaysa usarang mamayani panahon sa gubat. Nganong luwas ka man? Matag kamatayon. Doon ay kinabuhi. Samang ang kinabuhi may kamatayon. Ipahilo na ang imong sanglitanan. Ano na mong masabtan ang gingon mong matag kamatayon may kinabuhi? Mailhan nato ang kamatayon. Makita nato ang kamatayon. Ang kinabuhi nga akong gipasabot, mao ang paglaom. Og sa paglaom, naa ang paningkamot, og ang paningkamot, mubungag yun og pagpamupo. Usa ka na sa hiya sa partido, og sa bagong hukbo, nga gihimo nako nga usa sa mga katarungan, nganong magpakamatay ako sa revolusyon. Kundili paghapon, mapapa sa mga pagduda nga ako usa ka espiya, tungod kay giluwas nako ang mga kinabuhi sa mga kauban sa tino nga kapildihan, batok sa mga kaaway. O ganong nagtinguha gid ako nga mabuhi pa aron kaabag hapon ako sa digmaang bayan. Palihog, susihan ninyo ang usa ka inkosibyo sa baryo Kaurasan. Masa si Inkosibyo. Numero 1 masa si Inkosibyo. Pasaylo nga dili ko moasoy kung musaysay sa dito na kuskamot ni Inkosibyo. Si Inkosibyo ay pasaysayan ninyo. Kameri. Mapulang salamat, Kalosyo. Sa ikaduhang higayon, ka Diego. Kauban gihapon kita sa dihang nahitabo ang ikaduhang engkwentro. Kung unsay nahitabo sa primero, wa gyud maglagyo sa nahitabo sa ikaduha. Mao gihapon, imo kaming gipaikyas. Naigo ka. Gusto ko mo balik sa agi aron kuhaon ang patay mong lawas. Kay nagtuo mi nga patay ka na. Apan gipugnan ko sa mga kauban. Apan di ay, buhi ka. Ug sud sa pila ka adlaw, wa ka na mo makita. Apan dunay nakakita nimo didto sa syudad. Nahuman na tingali ka og report sa kampo sa mga pasista. Karon Rode Almendras, tubaga kini mo ang pangutana. Kanus-a kami sulnga sa mga kauban mong mga pasista. Kanus-a, Rudy. Tingbon ko nga kung tubag kamiri. Tiwas sa palihog ang tanan nimo pangutana. Nganong mibalik pa man kadini? Kadtuog ka ng pangutanaha ang tubaga. Dili kay ang bukid lang mo'y may kalasangan. Apan alang sa usa ka mapulang manggugubat. Ang syudad mao'y may labing nindot ug maayong kalasangan tungod kay musulti kini ug mulihok sa pagtultol kon asa ka nila tagoi. Mas daghan pa ako og masa sa kasyudaran kung itandi ninyo kamiri. Mas ligon pa ang kalasangan sa syudad kung itandi sa kalasangan sa kabukiran. Tungod kay ang kalasangan sa syudad makamaong moatubang sa mga kaaway. Aron mao'y mga tarungan ug mabalibad kung mangita na nimo ang mga kaaway. Gipili ko ang kalasangan sa syudad nga mo'y akong taguan kaysa mobalik ako dinhi uban kaninyo nga dako kayong puruhan nga kinatibukan sa atong unita ilang mabihag kay ilang mang matultulan. Kung espiya pa ko o kamo ako mga kaaway, dinhi na ang takudagan sa dang ila kong gigukod aron moingon mo nga espiya gid ko kay ang kaaway sa revolusyon akong gitultulan. Kadtorang ko tubag sa imong pangutana kamiri. Ka Agnes. Salamat kamiri. Usaray akong pangutana, Rudy Almendras. Tubagon ako Agnes. Kung matagbaw ka mo sa akong tubag, anara ninyo. Apan kung dili mo matagbaw sa akong tubag, naragyapon ninyo ang tanan. Unsay imong ranggo sa military? Nganong wa ka mo tubag, pasista. Ang naibawan akong ranggo kung unsa ang akong responsibilidad sa bagong hukbo o kung unsa ang akong kaakuhan sa bagong hukbong bayan. Gikomisyon ako sa partido sa komisyong militar isip tigbansay-bansay sa mga bagong sampa kung mga bagong mga kauban sa revolusyon isip mga mapulang manggugubat. Og ang lain akong ranggo sa revolusyon mao ang pangalawang commander kung loyo-loyong commander sa atong unita. Mura ka na akong tubag. Maidugang pa pangipangutana ang ubang sakop sa mapulang komisyon ning mapulang husay? Kameri. Wa na, Kalosyo. Ka Agnes. Wa na, Kalosyo.
Og madayon masayra ng mapulang hukom alang kang Rodi Almendras kun ka Diego o ka Rodi. Natapos na ang Pasaylo mapulang ako, husay. Kalusyo. Pasaylo ako ninyo kauban sa komisyon. Apan muangyo ko, og nangayo, nga inyo untag katugutan. Nga unahon ako pagsulti ang katapusan kong pamahayag. Nga ipahayag unya, kung mapakanaog na ang mapulang hukom nga di kanako. Unsay imong katuyuan? Kung makita akong sadaan, dili na kinahanglan nga ipabati ko pa ugma ang katapusan kong pamahayag. Kay human sa mapulang hukom, akong pangayoon ninyong tanan, nga bitaya dahin ko ninyo atubangan sa katawhan. Kay nakabuhat og sa kalihukan. Katuyuan ako, nga karon pa lang ipabati na nako ang katapusan kong pamahayag. Imo ang higayon, Rodi. Salamat, Kalusyo. May sa ako, uwa ko isa nga nabuhat, apan ang akong kinabuhi. Nagtungtong sa mga palad sa inyong paghukom. Kung mamatay ba ko, o mabuhi ba ko. Tungod kay kamura ang bugtong nahibaw, kung unsa inyong hukom bato kanako. Kamatayon na ang hukom, apan nahibaw na kamo, nga pahiuman ko maong kamatayon. Kay sayod ang akong kasing-kasing, kung unsa ko kamahal kaayo ang revolusyon ug ang partido. Ang akong kamatayon, dili babag sa gubat sa katawhan, kung dili tambo kining abono, aron mulipang ug mulig-on pa ang pagpakigbisog sa bagong hukbong bayan nga ilawom sa kinatasaang pag-alima o pamunuan sa Marxismo, Leninismo o panghunahunang Mao Zedong. Patiyak ko ninyo pinagi sa pagpaagas sa kong dugo aron mudagayday kini silbing pulang nga luha sa ugang nga yuta sa Pilipinas. Halos tanan sa mga mapulang maggugubat sa unita nila ni Mary, way tarong katuog tungod kay gibati og kulbahinam aron madungog ang ipakanaog nga mapulang hukom. Gipalihog ang gihusay ni mapulang hukmanan sa katawhan sa pagbarog. Barog, Rodi Almendras. Ang mupabati sa ipakanaog nga hukom, mao si Kalusyo, ang komander sa atong unita. Human sa makuting pagsubay, ani ang mapulang hukom alang ni Rodi Almendras kun ka Diego o ka Rodi. Nga ikaw, Rodi Almendras, nakita nga way sa revolusyon o sa Partido Komunista sa Pilipinas o sa bagong hukbong bayan. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!